Hello guys. Kaano na ako si Kiwi guys. Yan na. Masaya mo sa dagang gani? Fish! Labi ati. Ito. Taruh yung mga. Taruh sa mga. Taruh sa mga. Ay, gutom na baby guys. Sintok na ni. Mayroon fish eh. Ano din? Hello guys. Good morning. Fish. Ano na? Gawas mo niya guys, kay maglakaw-lakaw kay siya lang wala sa vlog, kanina buntag sa'yo. No, si ate raman to, si ate Mommy no? Wala, nasad siya guys. Saan to pag-sad? Saan ang sad? Oh, sad siya guys, sad. Sad fish. Nasad ang fish. Nasad ang fish. Big mouth. Sila, big mouth na. Ay, madaro. Napaday sa yung mouth, guys. Napaday sa yung mouth. Tingala ko ba? Naman nag-anak sa taas. Nagkaw-lakaw ba? Ikaw dito? Abi ko mumu. Dili dahil ikaw dito. Murali ka suko daddy. Daw? Murali suko daddy ba? Nang ba? Uy! Nagpa-cute mo na kong baby. Stress sila ate. Ina ate. Ate, anak ko uban mo. Ano ba na ha? Ikaw ah. Sige, sige. Stress sila ate. Ina. Angit ikaw ate. Sige, sige. Hani ikaw ba? Wala ko na Ban mag-iuto. ikaw ba? Wala ko ba akawin mo? Wala na mo siya gipukaw. Piyeng na ina otro-otro. Mangit ikaw baluy. Bula ka ang gnyaw. Bula ka mumi. Bula ka ate. Big mouth siya. Sige na. Na, kaon ako te. Gawas ni daddy. Bat. Sige na. Bat. Ina ba? Gawas na daddy. Ina ate. Ina sila ate. Ina ba?